Nga man nabusong si Nisa kag si Imsay. Nga man nagbusong si Ima kag si Nisa nga wa man sila matris haw. Hindi nga rin. Kalma. Kalma. Kuha kaya. Sir! Kalma. Naman, nag-practice ko dirig. Itong training ba? Dili kalma. Ano ka man? Kalma. Di ba may pamangkot bala kasi mo, sir? Saan? Nagkot ka? Yung managkot ka, magpaibaba rin ka na ako. Sa maamahan ko ni mo, kaya magpaibaba, panagkot o imo rito. Manakog panagkot. Pamangkot ko si mo, din ka naghalinaw. Nanagkot ka, nyawa kay halin. Naninda na kay kandila. Ronula, negosyante ng buing, oh. Negosyo na kay kandila, na maligyan kandila. Hindi tayo na negosyohay nga na, kay kasagaran, nanay ka ng mga bonus pari nga na. Mao na, mintras, nga na pa kang idara, na kay sideline, nindag kandila, awa na eh. Din ka natinda kandila. Ikaw man natinda ka kandila. Man. Ikaw lagi naninda lagi kandila. Kapoy, sig balik-balik. Ano niya po doy? Puya, style ni mo eh. Maninda ka kandila. Ikaw lang ay panamay nako. O paninda kandila. Kay naam ko'y trabaho. Ikaw kay trabaho. Okay ra maninda ka kandila. Kay kuan man na siya. Kanang legal manggihapon na siya. Bahala, madiskartes kinabuhi ba? Nga na. Saan ang taong ka eh? Nanilalain pa ato ba? Puyan mo. Kuha na ng kanila, ipangamong ang kanila. Mamakal ta lang kuha na. Mamakal ta ilang Imsay ba, ilang Miss Nisa ba. Eh, naipakal ito. Busog ta dito. Kunig ta? Ha? Kunig ta? Nga man na busong si... Ano gitan? Ano nga, ambal mo? Mamakal ta dito ila Miss Nisa o ilang Imsay TV. Oh. Katong Imsay TV ba, katong kuwang nalag antina ba, katong TV, Imsay TV. Nga man nabusong si Nisa kag si Imsay. Nga man nagbusong si Ima kag si Nisa nga wa man sila matris haw. Mabusog lagi ka dito. O lagi, mabusog lagi ka dito. Natural kaon. Pakal ito birthday man. O natural, mabusog ta. Nailitsyon dito. Naipaklay, naipakloy. Ginagmay, dinagko, nilagpad, niligngin. Oh, mabusog ta kuyo, dito makal ta. Busog kita dito bakal tag mayo niya naghuman. Manguha tag plastic dito sa kilid-kilid nila, daghan ng plastic si Ima. Mga green o color. Oh. Manay photos na to. Mamakal na ta, busog na ta, napagitay brain house. Yan na tirada ba? Mindset ba? Mindset. Nga agali na busong si Nisa kag si Imsay nga wa may sila matres. Wa ay sila matris. Ay kabalaka ng mamakal ra ta dito. Ay kabalaka ng mga marites, way mga marites dito oy. Ug naam gani mga marites dito. Bahala na. Basta kay importante mabusog ta dito inagpamakal. Dagi mga marites o man matabang sa kinabuhi. Mahala na lang marites na sila nimo, mga marites nako. Kita padayon tag kaon. Oh. Kaon pakal. Paksit atong kubal. Kaon atong napinarim daghan din dessert. Nay salad. Ano ba? Ampay ka na nay maha blanca, nay mga blanco. Ano ba? Daw aling nga si mo? Naunsa men taong sa akong giingon nimo. Naay lechon dito daghan kay sudan package ba lechon package di ta manganga dito kakaon jud maayo dito. Busog kita ba pakal ayo. Sabi ni siya pod. Ako gimudaan mo dito di isa mahimo nga mapas mo ka ako nagdaan mo. Yut di puta sa imo bala ka sakit buhi mo da. Hoy! Di ka mo kuyog? O di pa mo tingog? Hilasa rin bayhan na. Mabay kuyog og pamakal. Masuko pa. Busgon ganin nato dito. Masuko pa. Mahala ori ka.
Ako rin mamakal dito. Galing na nga. Daw makaon kuno ko sa iya para mabusong ko. Puta, ligang nga siya.